Kaalam ni Solomon 12. Ang imong espiritu nga dili mamatay anaa sa tagsatag sa kanila, busa gihinay-hinay mo sa pagbadlong ang mga nakasala batok kanimo. Gipahinumduman mo sila sa ilang gibuhat o gipasidan-an mo sila may tungod ini aron biyaan nila ang ilang daotang mga paagi o musalig sila kanimo o Ginoo. Gikasilagan mo ang mga tawo nga nagpuyo dito sa imong balaan nga yuta kaniadto sa dugay ng panahon tungod kay nagbuhat sila og salawayon nga mga butang. Naghimo silag sa lamangka ug naghimo sa dili balaan nga pagsimba. Gipatay nila ang mga kabataan sa walay kukaluoy ug gikaon ang unod ug dugo sa mga tawo. Gipasalmot sila sa tinago nga mga seremonyas diin ang dili makapanalipod nga mga kabataan gipamatay sa ilang mga ginikanan. Imong kabubuton alang sa among katigulangan ang paglaglag niining mga tawhana aron ang yuta nga imong giisip nga mas bililhon kaysa tanang mga yuta mahimong usa ka angay nga puloy-anan alang sa imong katawhan. Apan bisan pa niini nagpakita ikaw og kaluoy alang sa ilang mga kaaway, sanglit sila mga tawo man lamang. Nagpadala ka og mga putyukan nga nag-una sa imong mga kasundaluhan aron paglaglag sa kaaway sa hinay-hinay. Makahimo unta ikaw sa pagtugot nga ang mga matarong maglaglag ni adtong mga kaaway sa Dios diha sa gubat. Mahimo unta nga imo silang puuhon diha-diha pinaagi sa mapintas nga mga mananap o pinaagi sa usa ka sugo nga walay kukaluoy. Apan inay ni ana imong gituman ang imong hukom sa hinay-hinay aron kahatagan sila higayon sa paghinulsol bisan nahibalo ikaw nga gikan sila sa daotan nga punuan o nga sila mga daotan o nga dili sila mausab. Ang tibok nilang nasod gitunglo sukad sa sinugdan o bisan kun wala nimo sila siloti sa ilang mga sala, kini dili tungod kay nahadlok ikaw kang bisan kinsa. Gibuhat mo kadtong mga tawo og walay makasulti aron sa pagpanalipod kanila o makahukom kanimo tungod sa imong paglaglag kanila. Walay tawo nga makapangutana sa imong nahimo o makasupak sa imong hukom. Ang tanang butang ilalom sa imong pag-atiman og walay laing Dios nga imong kasanghiran sa imong mga hukom. Walay hari o pangulo dinhi sa kalibutan nga makasumbong kanimo nga ang imong pagsilot ni adtong mga tawhana wala mahisubay sa kaangayan. Matarong ikaw og nagmando ka sa tanang butang subay sa katarong. Wala gayud nimo gamita ang imong gahom aron sa paghukom o pagsilot sa usa ka tawo nga dili angay silutan. Ang imong kusog mao ang tinubdan sa hustisya. Makapakita ka og kaluoy sa matag usa kay ikaw Ginoo man sa tanan. Nagpakita ka sa imong kusog sa diha nga ang mga tawo nagduha-duha sa kahingpit sa imong gahom o gisilutan mo si bisan kinsa nga nahibalo sa imong hugahom apan nangaha sa pagbaliwala niini. Bisan aduna kay hingpit nga gahom, ikaw usa ka maluluy-on nga maghuhukom. Makabuhat ka unta bisan unsa batok kanamo sa bisan unsang panahon nga gusto nimo apan gimanduan mo hinuon kami sa dakong pagpailog. Pinaagi sa mga butang nga imong nabuhat, gitudluan nimo ang imong katawhan nga ang usa ka tawo nga matarong kinahanglan usab
nga maluluyon. Gihatagan mo ang imong katawhan o dakong paglaom, pinaagi sa pagtugot kanila sa paghinulsol sa ilang mga sala. Mabinantayon ka kaayo o mapailubon diha sa pagsilot sa mga kaaway sa imong katawhan bisan kun angay sila nga mamatay. Gihatagan mo sila sa tanang kahigayunan aron mobiya sila sa ilang makasasala nga mga paagi. Apan gihukman mo ang imong kaugalingong katawhan sa dakong kahingpit bisan kung nakahimo kag mga kasabutan uban sa ilang mga katigulangan o nakasaad ka sa paghatag kanilang maayong mga butang. Oo, imo kaming gisilutan apan gisilutan nimo ang among mga kaaway sa 10,000 ka pilo aron nga sa paghukom namo sa uban mahinumdum kami sa imong kaayo o sa diha nga kami hukman makapaabot kami sa kaluoy. Busa imong gisakit sila nga may igong kabuang sa pagkinabuhi nga dautan. Gisakit mo sila pinaagi sa makalilisang nga mga butang nga ilang gisimba. Nahisalaag sila halayo kaayo sa kamatuoran ug nagsimba sila sa labing hugaw ug makalilisang nga mga mananap. Nalimbungan sila sama kasayon sa gagmay mga bata. Busa imo silang gisilutan tungod sa ilang kabuang ug ang imong hukom naghimo kanilang sama sa buang. Usa kadto kagamay nga silot apan kadtong wala magmatngon sa maong mga pahimangno angay nga pasination sa tibuok gibug-aton sa hukom sa Dios. Sa diha nga gisilutan sila pinaagi niadtong mga binuhat nga ilang giisip nga mga Dios, naulawan sila kaayo ug nakaila sila nga ang matuod nga Dios mao siya nga sa kanunay ilang gisalikway. Mao kadto nga nag-antos sila sa labing pait nga silot.